Kapitang Inteng! Adamot gayam kalid mo, maray. Nay. Apay, italaan adlaw mo aya. Nabayagin da ito akalid. Nay, ag sinumbangir pa'y gayam. Ay, Na. Wala, nang rona na umisumak. Ay, Ang sus. tarang nagita kalid ko. Na. Kitaan. Ay sus. Kalidan kamot gayam nga agpaisaw. Saan mo abagay? Anya? Pinapangit na ka dagita kalid mo. Ha? Kunakla no idayaw nak. Uyawan naklagayam. Maray, damagak mangkang ka no bagay ko to'y kalid ka. Katuan mat. Kita Inuyaw na ngamin ni Marituyang. Saan ko ka no bagay? Kuna na laang dayta. Tauray anyat aramidan na, awan kalid na. Ay, kasano amadaan iti kalid. Kajay lang mo aguy uyaw tar aramidan na. Dayta kat nga rod mare. Ay di na pa'y amo ti umisam. Uray siya ka kumari na, uyawan na pay. Nagalas ti ugali na, maray. Ay, kano adaw ti mang ibagbaga abagbagay ko to'y kalid ko. Katuan mat mare. Bagay mo at talaga. Papautangak pay, uyawan nakidan. Rev, apa nakatugaw kayo pa ilang dito? Nagururay kami ti pasaheros may hanggail. Uwan kapitan. Awan pa'y buhay na mano may. Di yung pa tulungan mo ni nanayo atuyang. Ayan na ya. Di Jenny. Ay, kita nyo. Ay, nagdagsan mo dyan susuunan na. Mabantayo tulungan. Sikan Chip. Ada umasidag a pasaheros ko. Ay, inakman langin tulungan. Saanan ang masapol nga ipalagip ko kada kayo. Tulungan nyo dagi tinataengan nga ada bakbaklayan na. Uno ada awit da adadagsin. Ay na, agyaman na kwaraw ta tinulungan na. Ay, awan na nyaman na, nana. Ay, talaga nagdagsan da ito sa nga sako asaba amapan ko ila ko ijay ilay. Apay ngamin ngag may saka amang bagbagkat. Ayan ni tata ba daw? Sadot ni tatam abadong. Imbaglakit din ta tinulungan na kwaraw. Managtulungak nga may nitipada ka tao. Managtulong ken nangisit at chiptanod. Ha? Padam ni uncle mo ang nangisay. Anya ngay day tanan na tuyang. Uyawon na kami samot kini angkel kao. Pudno agpada kayo ang nangisay. Imbag saan mo anatawid jay agong ni uncle mo a flat nose. Tinulungan ka lang arudan. Aguyaw ka pa eh. Dakas ayat agibaga iti pudnaw. Sa nabalay ta tinulungan na. Jakla ko man tinultulungan ni nana tuyang. Ni, apay nga akas lang nagbabawi ka anang tulong kan kuana, Chip. Kasanaw, inuyaw na kitday. Anya? Kalpasan na tinulungak, inuyaw na. Imbaglakit din. Tasan asyak titimulong. Inuyaw nak ko man Basol niyang galkaw. Imbaga na ngamin natulungak ni nana tuyang. Nauyaw ka no ngamin na talaga ni Nana Tuyang. Adu ti mang ibagbaga nauyaw. Ayan din naglakwam iti saba. Na, apay ko mga itad ko kan kangay. Di naktupay pulos tinulungan ang nagbagkat. Ibingayan nagmat Apay ko mga ibingayan kangay. Siyak ti asawam, nalipatam ka din. No di naktinulungan, kaawatan asaan kamot nga ibingayan. Anya! Ha! Makaamo ka iti biyag mo! Barek, nagladingit ti biyag ko. Ay, madlaw ko nga eh. Bakit paray? Di nakmat ngamin ibingayan ni tuyang ko. Iti naglakwan na ti saba. Apay ngay? Awan ka no ti na itulong ko kinkwana, pare. Kastoy pare. Tulungam kami ni tuyang mo ngagtrabaho. Nagsasadot kasi ako
Nakita tupay ngamin, asusuunan na dyan sinako asabang, di mo pa'y tinulungan. Dakwarog pa'y laang mo't. Nakitak pare, tinulungan ni Kwarog. Nung ngamin sikatin ang tulong kan kwa na, saan adakwaraw? Napanunot ko ngamin nga da sa bali amang tulong ken Kwana pare. Basol mo Iso di na kaimbingayan. Ang trabaho ka ngamin Mababae na kiti daytang imbagam pare. Rumbang la mabain ka Bawal ti puskol rupa di tayo. Sige man lang ay. Agagagat akon pare. Awanan ti problema maray. Apay nga awanan, Kapitan. Binaga ako ni pare Badong tapno tulungan na ka. Dinangag na ka. Agagagat ka nun. Awan lat ang mukaw. Tulungan na ka kanon tapno ibigayam to into next iti paglakwam. Ay kate. Agyaman ak nga rod Kapitan. Tabi na lakadam ni Badungkaw. Naskan mabalakadan tapno amo na ti aramidin na. Ay, nabayagan aparikot ko ti kinasadot ni Badungkaw. Kat no agbalbalew. Utang ko anay bag-anakam kan kadayta, Kapitan. Kasta talaga maray. Trabaho ti kapitan ti mang bagbaga. Ha? Kapitan? Ay, saus! Saan ka lagayam akalbo? Bungal ka pa'y gayaman. Tala ka man. Ay, sus. Madlaw mo. Nagalas ka mo gayam, Kapitan. Na. Si kansamat ti kapapangitan, Kapitan. Wen maribanang. Pudno ang nakita ka nagkuyog da marituyang kan kabadong ang nagturong isibang kagda. Ay kat nasaya at ano kasta? Sigod ani marituyang laang ti makitkita nga agpababangkag. Ay kat nakapagpanunot siguro maten ani pare Badong. Wen mare. Ay na, nag-sweet da pay. Agpabangkag da? Nag-sweet da pa'y? Wen mare. Naka-holding hands da. Ay, aguray ka man maray. Apay maray. Anya tinakitam di ti rupak. Takas taunay ti panangmingming mo. Agparang launay dagita kalid mo, no kasta makilkilig ka. Ay! Aya! Iso akanayon ko mga rod makilkilig ka maray. Tapno kanayon mat nga agparang dagitan na uunag akalid mo. Kasta aya? Katuan maray. Bareng babaen kadagita akalid mo. Ado ko mamot ti makasirpat ken ka. Saan mo na masapol at tulungan ni Nana Tuyang, Chip? Talaga dya akong tulungan. Tauyawan naktumot lang. Kita mo. Nagkuyog da ni Tata Badong. Ay, wine. Agtintin nulong dan. Saanan na masapol at tulungan ti asino man. Nasaya at no kasta. Ni Tata Badong ti para bagkat. Rumbang lang Kita mo. Pumpunasan ni Nana Tuyang, jailing at ni Tata Badong. Nag-sweet damot time. Ay, makapaapal. Nag-sweet kayo laki. Dinayakan ni Kabadong, Maray. Kasta akmot kuma. Dapay mat nga tamangayat kan ka. Kat nagbakutan day talangam. Ay unay mo ti kasta pa nang uyuya mo kanyakon, Maray. Ay namaray, ibagbagak lang tipod na. Apay, di mo madlaw dagito'y kalid ka, agsumbanger. Saan mo matabagay? Syakla ko man tinaadaan iti kasta akalay, tamas bagay ka. Naimbag ki di ata sana napankan ka dagito'y akalay. Nakauyuyaw ka. Anya gatangam? Adan buwan naman ang maray. Ay adon, jak mabilang ay dagitigim matang. Ay, no kasta, mabalinan ti umutang. Anya? Bayadak tumutlaeng no makalako kami kinibadong ko iti saba. Ay, di ka kaya tapaw tangan. Inuyaw nak, kalpasan na umutang ka. Ibagbagak laeng matipod no. Asaan mo abagay dagita kalid ma? Ulitan pa'y tay darom kan. Pumanaw ka man ditaw. Talaga pumanawak. Sige. Di ka nagpapakita kanyak.
Uyaw, abakay! Nay, apay ngay, awan mo't awit mo. Ha? Di pinautangan daya kwa ng baak. Agong unget ka. Kasano ajak agung ket dinak ngarud pinautangan? Adamanin siguro inaramid mo akalukwan Iso adi na ka pinautangan. Anya ngay kumatarami de kakalukwan. Ama mo kan tuyang. Siguro, ada inaramid mo akalukwan. Awan! Inuyaw ko laeng mat di kalid na. What? Imbagak laeng mat asaan na abagay di kalid na. Iso madlagayam adi na ka pinautangan na. Oho, para laeng dayjay kaguran na kaun. Si kaman mo't tuyawin da. Ay, awan ti mauyaw da kanya. Anya nga awan. Kita man da kita matam. Saan nagpapada ti kinadakkel da? Saan aya? Detagong mo, lugpap lang arodan. Abot-abot pa iti tuktok na. Ay, unay kamutan. Gusto mo na. Dagita bibig mo, nagpupuskol. Ano kasta nga aguyaw ka, at adda pumuskol. Ayun na yan, tawyawan nakmatan. Si kapay nga asawak ni manguyaw kanya. Ado pa'y ti mauyaw kan katuyang. Saan ka perfect daw? Iso asaan ka nga aguy-uyaw. Kita man day ta kurimat-mat mo. Asla barbas ko ti katigtog na. Marikwanang. Nay, si kamagayam ka ba dong? Umayak man agkid daw iti dispensar. Iti naramid ni tuyang ko ken ka. Anya nga inaramid na kanyak? Diyan nga pananguy-uyaw na ken kamare. Ay, huwag nga rod. Bagbaga mama ni Marituyang, asan nga aguy-uyaw, tasan mo't anapintas. Iso nga rod timbagak ken kuana, mare. Kinapudno na, saan lang nga siyak tinuy-uyaw na. Ay, ado kayo, mare? Asino pa ngay dagiti daduma nga inuy-uyaw na? Ni Kapitan. Ay, una yan. Dila nagbainan kini pari inteng. Inuyaw na pa'y gayam. Ni Kwarog. Ha? Pati ni Chiptanod inuyaw na. Adu pa ya, dagiti daduma. Oray kumari na, uyawan na. Bay amaray ta, binagbaga metan. Ay, imbis nga ipatagmay ta kumari may. Saan taguraan men. Gapoy tikas jengaw gali na. Diyak pa yan pinautangan. Nakauyaw mo nga men. Ay, mare. Nung ay siyak ti umutang, mabalain. Ay, kawan mabalain no si ka. Ha? Saan ka mo't anauyaw? Ay, Ibagam no niya ti utangam. Taikang kadagaw. wow. Oh, nakitam. Nakautang ang adagos kin ni Marikwanang. Ay, why? Naminsan ko lang nga imbaga pautangan nak. Pinautangan ng matadagosan. Kasta, tinasaya at atao, tuyang. Wan nga raw. Sa anak ngamin niya guy-uyaw, kanya guy-uyawan ni Marikwanang, kan saan ang agsasaaw, iti saan anasayaat. Kasanungay dagiti inuy-uyaw ko at tao. Ay kat ingkagkid daw iti dispenser kadakwada. Parang! Saan ka na kaya't natulungan, nanatuyang? Uray pa'y triplium ti ibayad mo kanyak. Apay ngay. Inuyaw nakgayam. Nagsakit tirik na ti mauyaw kaya. Ay na, Kwarog. I'm sorry. Dispensar na kong. Jakon agoy uyaw, tamok amaday. Imbaga man nakangis-ngisi ta kakas kinianggal ka. Saan ka mo't unay anangisit ka? Saan mo ta talaga? Katno si kanto pa'y ti katarakyan at anod. Dito'y kabildatan. Dito'y entero alubaw. Ay! Ha? Nagbalbaliwan ni Badungkaw, Kapitan. Iso nga agyamanak iti balakad mo kankwana. Ay, nadlaw ko nga ron na nagbalbaliwan. Ang umayak lata dumawat iti dispenser kan ka. Awan mo ti amok abasol mo kanyak. Diyan nga'y pananguy-uyaw ko kan ka, Kapitan. Wala na yun. Ang ibabawim, adag ka dyan ibagbagam. Saan, Kapitan? Anya? Ibagak nga uray no agkalkalbo kan bungalkan,
Tanasaya at kamutlata, Kapitan. Naanos ken nalaing, Ay, ay, na. Kapitan. Urak lang na bang arad, Maray? Among ngamin, Maray. No uyawan da ka. Bumabati pa nagtalak mo itibagim. Kasta tinarik nak idi inuyaw nak, Maray. Kasta ka day, Kapitan? Uwan. So ada kasta uyaw, Maray. No kasta nga raw. Agpada kayo itirik na kini Marikwan ang idi inuyaw ka. Uwan Ay isige nga raw, Kapitan. Tainak agkid daw iti dispensar ken kuana. Narigat no adaw ti gumura kanya. Ay na, at damanan tayo nalaing nga guyaw. Ay namaray, saan kan nga uyawin? Katanya nga ron ti gagaram, apay ngay may ka dito tersenak. Day tamo ti paglaingam kat, aguyaw. Ay sorry Mari no inuy uyaw ka iday. Iso ajak kayaton ti umisam. Ti bagbagam malajak bagay dagiti kalid ko. Umisam kalata, Maray. Tad-ada pumintas ka no parang dagita kalid mo. Kinapudno na, ay na. Apalak dagita kalid mo. Iso nga inuy uyaw ka iday. Aya? Wun, Maray, kat pakawanan nak No saan ka la ako, Mare? Pagan anok ko matimang pakawan kan ka. Ay nanatoyang. Saan anasaya at tinauyaw? Ta sigurado nga aday wanda ka dagiti ko kumarem kan kabaranggayam. No kasta ti ugalim. Ala sige. Diton tinagibusan ti may sapay apanang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangag.